adlaw magbiyahe ko gikan sa Talisay padulong Villa Gonzalo, Cebu City. Dito na nako ibili ng motor, human mo sakay ko og sakyanan pa Gmall. Kay food trip ang atong tirada karon sa Sushi Station. Kuyugi ko, let's go. So karon naabot na ko diri sa may Villa Gonzalo guys. Sakyanan kami kay duag magay sakyanan. Gi atras. Bili na lang ako motor diri. Dili ra kay traffic. Biyahe na may paingog Gmall guys. Oops, 28, 37, 36, 35. Pagkamayuha mo iya. Ari na may sa may Gmall. Parking ni. O syempre park usa kita kay aron makasugod na ta sa atong food trip. So mga guys, naka-parking nami. Mag-una mi sa Sushi Station. Arita? Exit naman eh. Pwede entrance dari, ma'am? Pwede ra? Ah. Klaro kayong AI oh. Sushi Station. Dili ba? Dito siguro. Dili di ay. So nara guys, Sushi Station. I'm not that innocent. Turn on. Dili man first time here ma'am no. Kami dili kami. Remember lagi po ta sa robot ma'am ano nito touch kaya po kay automatic wrap na. So ana guys, nagsugod na ning order na nami dani sa Sushi Station karon. So para maka-order, gamit na kaning tablet. Automatic na ni siya. Mura lang ka mag-check out sa Shopee ba. So nagsugod nag-order. Water man na. So dire isang pilian nimo nga kuan. Pagkaon so once pa-select ka. Pag-order sa mo bowl. Makuha na siya dito. After that is i-click lang yung order. Ayun. Kung gawas na diha. Nari. So naami Japanese green tea nga gihatag sila. Ang ako ma-afford ra karon green tea ra to. Green tea ra to. Oh, tanan. Igor ra ta mohigop diri maglantaw. Dalan kani. Kani. Saman green tea. Wala pa na akong tilawan eh. Mura ra ni. For the cloud ra ni. Alamia silang green tea guys eh. Mura siya green nga tea. Kami mag green. Mura ra siya tubig. Pero wa pa gid siya na dissolve. Panudog. Nami susi. Na busog na kay mi eh. Murag muundang na gid mi. Order pa. Gid na namo makaya ni. 6:30 agkoy. Sama ni eh. Lahos lang sa paan. Dute green tea day, mura ta healthy living ani. Ano nagsushi? Nya tataod kay mag Aray ko milk tea. Palit day ice, magpalit day cake. ay para dari day ni. Wag pearl be. Ha? Makumpleto lagi ning milk tea kadugayan. Sana daw. Nana? Adong. Tadong na? Ay, di pwedeng maulahita. Narao, mo na na.
di ba? Kinsa mo na? So mo ni ang katsudon. Carbonara with caviar. Ah, kalami. So mo ni among tanang na order, guys. Diri pwede ka mag chopstick. Ara, pwede po ka mag kutsara pero ubalo ng chopsticks eh. Una ta guys eh. Niya. Good sayang. Quality bitaw ilang serve diri. Namo wala chef. Ano ilahang crunchy California roll guys. Asa ganit? Iba ka tong yung subo siya. Abong big. Yakuan ganit. Ayos to guys. Katong nahigda-higda ba nga. Adam. Kabali ka best friend. Tuog yun siguro mo di ko kabalo mo gamit og chopstick eh. Mura ra ni siya mag-ballpen ka. Yan ni. Mura ra ni siya mag-ballpen ka. Tuog ka? Ano ka ngayon? Konnichiwa? Yummy. No. Sino ka dyan? Sino ka? Sino ka? Kabalo ko ba chopstick? Dahil Paul, mayo kay kuha ni Day. Ay kung ing na nga di ko kabalo ni Day. Oh, sino ka? Murag mapusog taan dito. Ganang ginagmay man. Muna trick sa Korea. Pwede nag-isog-isog. Wala sila magpusog na dahil Nara. Manda. Anak ron na siya, Day. Day. Right. Day, you're late, Day. Wala pagkaabot na mo kana sa Naka-order mo daw na dam, no? Yung una. Day. Nagira ay. Wow. Yung mo dala mo ay bawis pa. Naray lang first cake, guys. This is something very Japanese. Buwan. Huwag na si buwan. Huwag na buwan. Chicken karagi bowl. Balik. Utangi daw kon. Kaliyo. Mahugas. Ayaw ay mahugas. Please do not return. Magbinutan ka mo siya makabalik pa sa diri. Wow! Basig ma-persona non grata na naman. Ibalik na ang palato, ibalik. Ayun sila pagsusula. Ayusin mo yan, tupan siya. Asa naman mo inom mo ka? Inom mo ko. Uy, pinayin na yun, uy. Taong sad.
Ano siya mga anak? Pwede, pinapakiyang mo lang yun. Pero ay. Hindi ako yun, no? Magabi yung, mo ba may mga artist na Ayun na, kay Kuan. Aesthetic pa mga ito pag Gani. Kaon ra mga nimig bihon isod si Lupin. Daog na. Next. Bayad sa so din dito sa gawas ang bayad na guys. Nara. Hatag lang kasi imong table number. Then na. Ayos kayo. So ang among total nga nabayaran is 2,180. Dapat di sila yung wifi. Na. Kwarta na. Grabe kanindot sa Sushi Station. Maingon ako sa ilang mga pagkaon, no? 10/10 para na ako. So next na po na kumuha kita sa cinema. Yeah. Walang tataog. Muna mo lang taon guys ang ilahang colony. So 7:30 ang start dito. Zombie daw ni nga Korean. Yeah daw. Ako di juga ganahan sa salida pero ang tao na to kung hindot man eh. Palit sa may popcorn. Wow! Lubos-lubos gud ba. So ana nakasuod na mi. Nakakuha na may ticket. Fruit na mo siguro hapol, ma'am. Babe, na hapol, babe. Magkita naman guys. Biyawan mo katog yun. Walay tulo ay laway ha. Kasi matulo ng laway ha. Colony. Nagtapat na, babe. Nita ni. Ang nakanindot na nilang bangko kay pwede kang hinda. Ayos. 따라가는 거야? Sunsuon na siya. Sumuray, kana rin lang suot. Patay na. Muli na may guys ay kay manaman ang salida. Sakto gyud nga alas 9:30. Alas 9:30 na.